Nag-atang pirmi sa kalsada ang mga enforcer sa City Transport and Traffic Management Office kon CTTMO aron magpatuman sa balaod trapiko. Manikop sila og mga masinupakon nga mga driver sa Davao City. Sumala ni Bonifacio Capricho, ang head sa operation sa CTTMO. Kutob sa madawat nila nga reklamo, ilaha gyud kining aksyonan, maadlaw man o gabii. Imuan nila sa mga division chief Little Paguna o routing slip regarding unsay mga complaint nga mabot sa opisina. Pag dili kay bulyo ang mga complaint sir tungod sa kadako mabot sa tuwang syudad, i-priority yun itong nauna. So kung katong mga naway-wahi na, so isunod-sunod to na mo. Sama sa nahitabo kagabi sa poblasyon Turil, Davao City, diin girumbo kini sa Special Operation Team sa CTTMO tungod sa reklamo nga ilang nadawat batok sa mga payong-payong nga tricycle sa Turil nga maghatag og peligro sa mga pasahero. Dagko kayo ang mudguard nga dili makita ang taillight. Subay sa reklamo, dili masakpan kung adlaw himuon ang operasyon batok sa mga payong-payong nga driver. Mao nga gihimo ang operasyon panahon sa kagabihon. Base sa record ni sir, ulong ka payong-payong. Ang mga violation nila is illegal attachment, wala lisensya, lahi mga sounds ang tulo ka unit. Subayon pa sa CTTMO kung rehistrado ba ang mga nakumpiska nila nga mga payong-payong nga tricycle. Mato di Capricho, daghan ang malipay nga mga Davaoenyo, inig masikop nila ang mga masinupakon nga mga driver.